Showbiz mga katropa, AJ Raval o Aljur Abranica niluag ang gibati. Pagkahuman ipakita sa publiko ang ilang mga anak. Karon atong sayron mga katropa ang luag-luag nga balita kauban si katropang Inday Erica. Showbiz News! Showbiz Balita! Usa ka mabugnaw nga adlaw nga Miyerkules, mga katropa. Bueno, mainit-init nga balita mga katropa. Aminado karon ang celebrity couple nga si AJ Rabal og Aljur Abranica nga mas nigaan ang ilang gibati human sila unang nagpakita sa publiko uban sa ilang mga anak. Gipahimangnuan sila sa amahan ni EJ nga si Jeric Raval nga dili na itago ang mga bata. Bis nga musuroy sa mall o party, misuroy sila sa chapel sa MCGI sa Apalit, Pampanga. Bisan pa sa ilang kasinatian sa mga basher online, painiton silang gidawat sa mga MCGI event. Si Jeric ang unang membro sa MCGI o naglaom siya makapadayon ang maayong sinugdanan ni EJ og Aljur alang sa kaayuhan sa ilahang pamilya. Ay nako, ang tanan-tanan madawat ragid ay. Pero grabe jud kaayo ni si Maring EJ Rabal oy kay bisan og ubay-ubay na ang iyang mga anakits. Sigsira gyapon ang uyutar ay. Anyway, ako ni si Maring Inday Erica, di man jud ko gwapa, di po ko siksi, di man ko parehas anang Maring AJ Rabal. Apan ayaw ko piyansa Maring AJ Rabal basin si Aljur pon, mako na. Bye-bye. Grabe.